So day daghang kanawtana sa kuha day ba unsaon daw kuno pag content creator. So day nag-content creator na ba ang tanan? Ay charot please lang. Bitaw day oy anyway day ang pagka-content creator day isayon ra man jud kaayo siya day basta willing ka mobuhat sa imong mga content. Kana bang mabuhat kag content day nga engagement og interesting kay nga content. So mao jud nay buhatan ninyo. Pero day ang ako ika-istorya ana day no, kung mosulod gali mo aning trabaho aday, kung mosulod mo pagka content creator day, kailangan andam pa mo dayha sa tanang andam. So kung nakasabot bitaw mo nang andam sa tanang andam day, naambot lang jud day, sabtad yun na ninyo day, kailangan day pabantuka jud na daan ang inyong kasing-kasing og hunahuna day. Kay lagi day dire sa content creator day. Daghan kayong tabalustos nga basher diri day nga pwede mo comment nimo maskin unsa nga words nga sakit kay sa imong buot. No? Mo na day, simintuha ang angay ninyong simintuhon sa inyong kagwalingon para makasurvive mo, para mahimo jud mong ganap na content creator. Kay diri man gud day sa social media day, daghan kay pakilamera sa imong kinabuhi. So kay ang katunga man gud diri sa imong nawong day or sa imong lawas o sa imong part sa imong kinabuhi day is anghel ka, ang katunga po day is sungayan ka. So kasagaran man gud day is ang makita man gud nila diri day is ang imong perming sayop inana ang mga tambaloslos nga dagko day ug dapat sa day no diri day nga trabaho day is ayaw pa plastic ipakita day kung unsa jud ka kung unsa imong kinaiya day kung unsa imong kinaiya sa personal day mao jud na dapat imong ipakita day so dili ka pwede magbinot-an diri day dili ka pwede magpinerfect diri day kay ako day di ko perfect kay katong mga taong masaag diri sa akong Facebook nga mga perfect day ay day matik day pasakaon ko naglangit kay dili man ko perfect day. So ang mga perfect day dito na bagay sa langit day. So inaana ko ang personality day. Strong personality ko diri day. Mao nang ako day di ko pwede matibag. Pero once nga na mga basher nga mga tambaluslos day is ako pa sa patulan day. Ngano man perfect day ko nga di na ko sila patulan. Mao nang ako gingon ninyo day pag mosulod mo ning trabaho day dapat ready mo. Dapat andam mo sa tanang andam. Kana ra jud siya day. Dapat strong mo. Kay diri man gud day lagi day daghan gusto mag-vlogger kay lagi kabalo sila nga dagko o kita ang vlogger. Yes day. Tinuod jud na day dagko kita ang mga vlogger, dagko jud mi og sweldo, no? Dili sa ingong gipanghambog day i-encourage lang ta mo day. Dagko jud siya income diri day, makatabang jud sa tuwa financially, pero dili siya sayon day. Mo bitaw na mo ingon ma'am, hayay kay imong trabaho ma'am no kay content creator ka no. Walay hayahay nga trabaho day kay tanang trabaho day is atuan na siyang gihaguan para maka-income ta, para makakwarta ta, pero mao nay tiban-in ninyo, ayaw mo pagunahuna permi og money. Dapat nag-enjoy mo. Dapat malipayon mo siyang trabaho. Kay once money ra imong gunahuna ay day mas stress ka. Dapat day nag-enjoy ra ka sa imong trabaho. Dapat lipay lang ka nga mao na imong trabaho. Kanang nalingaw lang ka ba sa imong trabaho. So inana ra siya day. So kung mosulod mo content creator day hunahunaasan niyo daan day ha. Ayaw mo pa plastic day. Ipakita kung unsa jud mo. Inana ang importante day. Dili na uso na karon ng mga magpapiling perfect pa ka. Ay di na uso day oy. Diri sa social media day, kailangan nang jud nimo diri day strong jud ka ug tas ka pasensya. Kailangan lang jud day nga bahalag unsaon kanila day dapat strong jud ka bahalag unsa ilang ibato sa imong istorya balag i-bash pa kanila tuda dapat day makabarug ka day ug dapat day lig-on imo kasing-kasing una day maura jud nay baon nato diri day pag mag content creator ta day maura jud na dapat natong timan-an ug maura po na dapat ang atong una-unaon nga dapat strong ka all the time ay kung di man nagali all the time day ay bahala na basta strong ka. Basta na adyo lang strong, importante kay na sa tanan day. Mo nang kamo day, ayaw mo pa content creator day kung nasuya lang mo kay inyong amiga nag content creator, nasuya lang mo kay siya nag-vlog, nakasweldo siya. Kung dili na ninyo siya passion day, di jud mo ka survive. Kung nag content creator lang mo day tungod kay nasuya lang mo sa inyong mga silingan sa inyong mga amiga kay nag-vlog sila na day, I swear, di jud mo survive ana day. Kailangan day buo jud na ang loob nimo day nga mosulod kaning trabaho. Dapat nag-enjoy jud kaning trabaho day. Dapat day strong jud ka og gusto jud nimo og passion jud nimo nga trabaho. Kay kung dili na nimo passion nga trabaho day kani nga content creator day, kung dili jud na nimo siya passion jud day nga dili jud na nimo siya trabahoan day nga karon mag-vlog ka sunod semana di nasa sunod semana mag-vlog na sad ka na day dili jud ka survive ana sa tinuod lang dili ka mahimo content creator ana dapat buo jud ka nga musud ka aning content creator dapat ready jud ka mag-vlog ready jud ka mag-upload every day ready jud ka mag-edit every day no kaya ako gali day sa isa ka adlaw day 7 to 6 video dapat ang ako ang mabuhat mo na ang ako aday mo na kailangan day mag-video jud ko day ang akong naong day pirmi lang na sa camera pirmi lang ninyo makita gisapot na mo gipulan na mo sa kuha pero mao man akong trabaho kailangan mo trabaho para ako kita no so di ka dapat magtinapulan diri ug di po ka dapat diri magpatay-patay imong trabaho di pwede day
Kailangan jud ka magtrabaho. Mao jud na unaan ni once mo sulod mo content creator dapat ready mo ha. Ug mao ra day today no bay. Uy kay sakit na ko tutunlan babay. Mag vlogger na ta ang tanan day para kita tan makakwarta. Ug mao ra day today no bay.